dita sa atong similyang atsal. Tuning kun atong lukong nga atsal kay tagas na kayo. Kuha na siguro sobra naman siguro ni bulan. Pero tuo ba ka nga kini nga similya wala ni gigamitan og ite og wala po di gigamitan og abono. Tanaw o inani siya ka isa inani siya. Tanaw kung sa siya kagatambok nga similya na. Ako'y similya diri nga gitagduha mong guna ko ni. Gitagduha na ko og lukong ba. Walay ite, walay chemicals o walay abono. Muna siya resulta. Ang gigamit taras kilid-kilid. Di ba? Ligtas ang may alam.